Among Dios, amahan, labing gamahanan, Ginoo, dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Daghang salamat, Lord God, sa mga pag-ampo ngayon mo kaming giduyugan, balang espiritu, Lord, sa pagdiya ka namo sa among mga angayan ngayon po. Salamat sa katubagan nga imong iandam Ginoo. Lord, dalaygon ka sa among mga kinabuhi ug sa among paghisgot usab sa imong pulong, balang espiritu magtabang ka sa matag usa. Panlangin ni Lord ang matag usa. Lord, ikaw Lord tabang nga mahanay mahaluna kini sa tabunok nga bahin sa among kasing-kasing o pinaagi sa tabang sa balang espiritu as amo usab kini nga magkinabuhi. Lord, ikaw Lord magagahom ka nako nga imong instrumento ni kagabion. Magaandam ka kanako bisan sa mga katawhan nga makadungog karon sa imong pulong magaandam ka sa matag usa. Tugod Lord ang kabanha sa palibot makaagaw sa atensyon, kaya itugot ang mga problema, makaagaw sab sa among atensyon. Tabangi kami balang espiritu nga among focus ug masintro ang buhi nga pulong sa Dios nga among madungog niining kagabi. Dalaygon ko Dios, amen. Salig kanimo ang kinatibugan sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Okay mga igsoon sa uh, RCTV version, no? Revised Cebuano Kapila version. Filipos 2:19 paingon sa 24 nagkanayon. Sulat ni Apostol Pablo kini ilamdagan sa Dios. Ah, verse 19, nagsalig ako sa Ginoong Hesus nga ikapadala ko si Timoteo nganha kaninyo sa dili madugay aron madasig uni ako sa mga balita mahitungod kaninyo. Verse 20, wala ko'y laing kauban sama kaniya nga tinuoray gayong nahingawa kaninyo. Verse 21, ang uban nagunahuna lamang sa ilang kabalingong kaayuhan dili sa mga katuyuan ni Kristo. Verse 22, ug nahibalo kamo sa iyang katakos kay sama sa amahan ug anak nagtimbayayong man kami sa pagpalambo sa ebanghelyo. Verse 23, naglawom ako nga ikapadala ko dayon siya nganha kaninyo inig kahibalo na nako sa akong dangatan dire. Last verse, sa 24, ug nagsalig ako sa Ginoo nga makaanha gayon ako kaninyo sa dili madugay. So sa atong miagi nga paghisgot, no, hisgotan nato nga masinugtanon bisan walay makakita, no, ang uh, gidasig ni Pablo kanila, no, kay i-provide sa Dios kanunay nga makabaton ang matag usa sa tinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, no? Padayon ipadanag kinabuhi diha sa pagkinabuhi nga pinasai magasangyaw sa ebanghelyo ug magsakripisyo, no? So kana magresulta sa tumang kalipay sa tanang katawhan sa Dios. So kana ang miagi natong paghisgot kay nagaserious man kita ug karon ang ato kining giuluhan ang kaimportante sa follow up visitation, no? Ang kanang pag follow up, no? Ang verse 23, no, si Pablo nagaingon nga iyang ikapadala si Timoteo no ngadto sa katawhan sa Filipos. Gani nabasa po nato nga si Pablo usab nagaingon nga makaanha gayud ako aron makabalita kanila. Ha? Una puntong mga igsoon atong saligan ang Ginoo. Ha? Si Pablo isip leader nagasalig sa Ginoo. Isip alagad sa Dios nagasalig siya sa Ginoo. No, masaligon siya kang Ginoong Hesus no, sa atong gibasa. Hoping, trusting, no? Hoping that it is God's will. No? Kini, ang iyang tinguha, mahimo usab nga kabubuton sa Ginoo. No? Ang naa kaniya kabubuton sa Ginoo. Sa iyang mga planong tinguha nga hatagan sa Dios og katumanan. No? Tinguha gayud niya nga ma-follow up ang mga uh, nasangyawan dito sa Filipos. No? Malaumon siya sa Dios, no? Kanila nga nasugdan sa maayong buhat. Itong mga Kristohanon dito nga na-evangelize, nasangyawan na, no? Nasangyawan na mahitungod kang Kristo, no? Nga ang Dios mamuhat. No? Gani sa previous nga itong naisgutan sa Filipos 2:13, kang Dios nagbuhat kanunay diha kaninyo aron paghatag kaninyo tinguha sa pagtuman sa iyang kabuto, no? Malipay si Pablo, madasig siya sa ilang mga testimony, no? Kung iyang mabalitaan ang ilang kalambuan sa spiritual nga bahin. Anaa kaniya maangko niya ang good comfort, no? Mahalo na ang iyang kanilag, no? Sa ano sa Bisaya na dili siya mahasog
No? Kung wala pa siya nakabalo, no? Mahasol siya. Di man pareha sa atong panahon karon, madali ra kayo ang komunikasyon, no? Sa ilang panahon malisod, kinahanglan gyud adtuan aron ma-update unsa ang balita sa mga katawhan dito, no? Sa atong simple nga application, no? As Christians, magasalig kita kanunay kang Ginoong Hesus, no? Unsa man atong mga plano katuyuan or desisyon nga himuon, no? Say makaingon ta nga madayon baka ang among activity nga isabutan, no? Kalihukan spiritual, no? Ang time, magkahiusa kami sa oras, sa lugar, no? Sa financial, no? Tagbuon ka sa Ginoo. Ang klima, ang panahon yan ang dapita, no? Pinagi sa pagampo, ang kabuton sa Dios mo'y matuman, no? Verse 24, ug nagsalig ako sa Ginoo nga makaana gayud ako ninyo sa dili madugay, no? Unang verse sa verse 19, nagasalig siya sa Ginoo. Sa 24, nagsalig yapon siya sa Ginoo. So na sandwich, no? No? Natungan, no? Sa pagsalig sa Ginoo ang iyang mga lakaw, mga plano. No? Naagayad ang pagsalig. Dahil mga ison, kinahanglan hatagan o importansya ang pagpaluap. No? Atong tinghaon kung nasayod ta matabangan pa sa Dios by prayer, pwede kita ang katubagan or nabay padala ang Dios. Kaya ang Dios nasayod ta nga resourceful, no? Daghang pamaagi, daghang way aron maabtan niya sa pagpamuhat ang tao nga gusto niya paabtan. No? Basta willing lang ang matag usa kanadto, no? ng mga Kristohanon. So, follow up, alang rapod niadtong abli ang kasing-kasing anda mo dawat sa mga pagtudlo, willing nga matabangan ulambo sa spiritual. No? And mga ison, sa kana, no? Ang kaimportante sa follow-up visitation sa liga nato ang Ginoo sa katumanan na maabtan sila, mapaluap o sa atong pagbuhat niya na nagpakita ka na sa tinuoray kahingawa. So, sa verse 20, ingon si Apostol Pablo, wala ko'y laing kauban, sama kaniya nga tinuoray gayong nahingawa kaninyo. Ang iyang gisgutan mao si Timoteo, no? Nagpakita sa genuine nga concern sa panginahanglan sa uban, sa welfare sa uban, no? Unsa man ang mga circumstances sa uban, na iyang gipakita ang pagkasinsiro nga pag-care kanila, no? Mostly sa spiritual nga pag-care mga igsoon. So, makita nato ang nindot nila nga teamwork, no? Na ay tinuoray nga kahingawa. Walay pagpakaron ingnon, no? Ang tinuoray nga nahingawa, mao tong dili muhatag sa tungop ra sa kasamtangang panginahanglan, kundili muhatag sa tuburan, sa punuan, diin matagbaw, no? Makasalod, no? Sa firming supply or kung sa punuan ang imong gihatag makapupo, no? Maka-harvest og daghang bunga nga makasustain sa taas nga panahon sa pagpakabuhi ni kalibutan, no? Ang mahatag si Kristo sa tao. I-share ang gospel o ipalabas kanunay ang gospel, ipaluap, no? Tudluan sa pag-ampo, no? Dili nga iampo ta mo, no? Tudluan usab unsaon pag-communicate ngadto sa Dios, no? Tudluan sa pagbasa sa Bible, no? Pagpamalandong, tudluan sa pag-apply niini og magresulta kini blessing up to blessings, no? Ang madawat sa usa ka kastahanan. Ug sa kanta pa sa mga bata, and then you grow, grow, grow. Amen mga ison. Mulambo gayon ang kastahanan nga mahatagan sa pinubdan, mahatagan sa tuburan nga mao si Kristo mga ison. Sumunang sa 21b, sa mga mahatag ang mga katuyuan ni Kristo ngadto sa tao. Na in application, na make way nga masuportahan nato ang tao o ang Kristohanon or ang wala pa diha ng Kristo. Pinagis pag-ampo, pinagis pagdasig or ang inahanglan financial man. So, kana mga igsoon ang kaimportante nga mapaluap. Ha? Isalig ang Ginoo, saligan ang Ginoo, dayon sa ato pagbuhat niya na nagpakitag tinuoray nga kahingawa ug sa ikatulo walay self-interest. Walay kagalingon tinuha, no? Verse 21, ang uban nagunahuna lamang sa ilang kagulingong kaayuhan, dili sa mga katuyuan ni Hesus Kristo. Naginaw na niya, mga katuyuan ni Hesus Kristo sila
ang ilang mga buhat dili sa katuyuan ni Kristo. Kabaliktaran sila kay Paul ug Timothy, na sila nagasalig sila gulingon para sa ilang kagulingon kayuhan, either pangwarta man, pasikat man, or aron daigon sa uban, no? Wala nila sa ligid sa Kristo, wala sila tinuuray nga kahingawa sa isig ka tao, no? O klaro nga wala usay tinuod nga kaluwasan, no? Kaya tinuod nga luwas mobati gayud sama nila ni Apostol Pablo, no? Ilang gisunod ang tawhanong pangandoy o tinguha, dili para sa glory sa Dios, dili ang tinuod nga gospel, no? Ug kana mo gawas kayo nga lahi sila, no? Mailhan sila sa ilang bunga nga dili maayo, no? In simple application, no? Ang tumong ug katuyuan si Kristo lamang ang pagpalambo sa gospel, no? Sa ministry dapat walay nakatago nga self-interest. Mo kasagaran mo na kahitabo panapio ng church, ang uban gani ginatawag ni negosyo man ang simbahan, no? Murag investment man ang simbahan, no? Sa mga igsoon, gamiton na to ang tanang pamaagi effort, ang opportunity for God's glory, not our own glory. So muna mga igsoon, walay dapat nagka-hidden nga interest o pamatud-an diha sa pag-unong. Verse 22, nahibalo kamo sa iyang katakos, kay sama sa amahan ug anak, nagtambayayong man kami sa pagpalambo sa ibang halyo. No? Si Pablo ug si Timoteo, ingana sila ka close, ingana ka good partner na ang iyang pag-unong gipamatud-an, proven and tested ang karakter ni Timoteo. Iyang katakos, ang katakos mga igsoon ang Ginoo i-provide niya kanatong tanan ang mga Kristiyanon. Sama sa amahan ug anak, nagtambayayong sila sa pagpalambo sa ebanghelyo. Relationship naa sa pagbuhat niya sa ministry, sama sa giingon ni Ginoong Hesus na ingon siya ang akong inahan og igsoon, no? Mga igsoon katong mituman sa kabubuton sa Dios, no? So nakita nato ang ilang pagka-close, no? Tumong aron mapalambo ang gospel, mapakailam, ma-spread nga ang mga pamilya, mga kaigalaan, mga katrabaho, ang ministry field, no? Mga igsoon makabalo mahitungod sa gibuhat ni Ginoong Hesus dito sa cross. Mahitungod sa kaluwas, no? So si Timoteo nagpakita sa iyang tested and proven nga karakter. Mahimo siyang good example sa mga pastor, mga missionary. Kaya siya madasigon, matinumanon, kasaligan, maayo ang iyang dungog. Gani, na-mention ni Apostol Pablo nga si Timoteo pinangga niya. Si Pablo iyang pinangga si Timoteo. No? Siya may tinuod nga kahangawa, siya kugihan, maunongon kang Pablo, ug maunongon sa Dios. Kana bang bisag unsang kalisdanan nga gisagubang naa gihapon nag-inunungay, ha? Walang iwanan diha sa pagpalambo sa gospel, ha? Sa pamilya, wag mo layas, na uban moingon, wa na ko ganahin ning kinabuhi impierno ning kinabuhi na tungod sa mga kalisdanan. May pamulayas na lang ko, may pamulangyan lang ko. Biyaan ta mo, meaning bahala na mo sa inyo, bahala na sad ko sa ako, ha? Pagka nindot sa ministry mga igsoon kung naa ang tinud-anay nga pagtibayayong isip pamilya gid ang turing, no? Kay tinuod labaw patas tahan ng pamilya. Amen mga igsoon. Kay pamilya ta nga ang Dios mismo mao naghimo kanato. No? Ang Dios mismo may naghimo kanato iyang mga anak. No? Sa Juan 1:12, ang tanan gidawat ug gisalig kay Ginoong Hesus yatagan ni katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Dili sa tawhanong paagi ang Dios mismo. Dili ang Dios mismo may naghimo kanato iyang mga anak. No? Ingana kabugat, no? Ingana kalabaw ang atong pagka pamilya isip katawan sa Dios, no? Labaw pa dapat ang mugawas nga atong magkinabuhi sulod sa panimalay sa Dios mga isa. Anang pagsintanay, no? Pagpausanay, pagtigugmaay, no? Pagpinasayloay, pagtinabangay, no? Sa mga bisan dili nato ganahan nga tao, dili nato like na klase sa mga tao, no? Kay mao man pud kana ang gipasinati sa Dios kanato. Di man gid ganahan ang Dios sa ato, no? Tanan ta nakasala halayo sa maya sa Dios,
gikaligot-gutan, no? Alang-alang mo na to nga word, no? The wrath of God, gikaligot-gutan ta, pero ipasinati ta sa grasya sa Dios ug angay lamang ato sa ipasinati sulod sa pamilya sa Dios mga iso. So makita nato, no, ang mga person of interest diha, ang mga tao, no? Kita na to si Pablo, salig sa Ginoo, malaumon sa Ginoo, malipay siya, madasi siya sa mga testimony sa katawhan, no? Tinguha gid niya nga mapalo up, ma-update, no, mga kaigsunan dito sa Pilipos, no? Ato po nakita si Timoteo, may naa si tinuuray nga kahangawa. Nakita nato nga naa si kinaiya nga nasulayan na, nasubukan, no? Tested and proven ang iyang karakter. Ug karon ang pinaka labaw sa tanan ng Dios, si Kristo Jesus, labaw siya kay kanila. Siya ang pinaka-model dapat, no? Sige ni Apostol Pablo, follow me as I follow Christ, no? Ang kinaiya sa Dios, masaligan, malauman, siya ang tinubdan sa ilabihan nga pagbati. Tinubdan sa may tinuuray nga kahingawa sa katawhan, no? Siya ang pangitag paagi, solusyon aron ang mga tao makabalik kaniya. Siya ang mas nasulayan na nga kinaiya, amazing, talagsaon, katingalahan nga kinaiya nga sa daghang kapanahonan nga milabay mga isa. So sa atong pagdasig nining kagabion, no? Kung atong mga kami nga mga pastor, kami nga mga leader, kami nga mga alagad adunay kahangawa sa mga katawhan, hinumduman nato unsa man ang atong matag kahimtang karon, mas labaw na nahangawa ang Dios. Mas labaw siya nga nahangawa, no? Tinuuray nga naay pagbati sa kahangawa, no? Sa atong conclusion karon mga igsoon, sa nasayra nato ang kaimportante nga ma-follow up ko yun, no? ang mga nasangyawan sa pulong sa Dios, no? Dili sa atong pagbuot kundi sa liga nato ang Ginoo sa katumanan, no? Kaya sa atong pagbuhat niya na nagpakita kita sa tinuoray na kahangawa sa uban, no? Walay self-interest, walay nakahidin nga dili maayo, no? Ano bang atuon lang nimo kay uh, gusto nato, gusto panapion, negosyo, no? O mapamatud-an diha sa atong pag-unong sa bulaton alang kang Kristo, alang sa pagpalambo sa ebanghelyo. Amen mga igsoon. So kana ang pulong sa Dios nga atong nadungog o pagdasig ni ining kagabi. Pagampot ta, labing gamahanan nga Dios among amahan, daghang salamat Lord God, Lord sa mga kamatuoran nga among nadungog karon Lord, ang kaimportante Ginoo nga ang pag-follow up, ang pagdasig sa katawhan aron matabangan sa paglambo diha sa uh, pagkinabuhing Kristohanon, mapalambo ang espiritual, mag-guide, matabangan gayud sa tuburan, sa tinubdan, na alang sa pag-supply sa tanang panginhanglan espiritual nga mahatag gayud si Ginoong Hesus. Salamat Ginoo, Lord, kung may kahangawa ang katawhan, ang mga imong mga gipili nga mga mangulo, labaw ikaw nga nahingawa kanamo. Unsa man ang mga kalisdanan, unsa man mga sirkumstansya, panginahanglan gigatubang sa katawan, ikaw magapuno, ikaw magatabang, ikaw comfort Ginoo. Salamat sa mga kamaturan, Lord, sa among pagkinabuhi adlaw-adlaw. Imong balang ikaw balang espiritu, Lord God, magapahinumdom ka namo sa mga pulong nga among nadungog nga among ma-apply kini. Dalaygon ko Dios sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Oh, amen mga isa.